For today's video guys, dali mi karon sa among room guys no, kay gamay mi og na may laboratory nga sa among PhD mga gamay mi og skin disease ng ganisa og akong classmate nga gahiwa sa ahos kay mo butang sa panakot sa atong skin disease ng ganisa og akong classmate nga murag gunaan nga natuna to kinomo murag buang og mao ni ang karne nga among giniling nga gamo na mo skin disease ng ganisa og akong mga classmate samtang gapaabot silang ka grupo og uban ining is ga cellphone pa so, kay wala pa man ilang ka grupo og dayo sa ini guys no gahiwa po si Jasa yang panakot nga ibutang sa skin disease longganisa o pinadad siya guys no is nangita pa rin sa kutsilyo kay rong nako rin dalir ako naman human kay rong tabangan siya ang classmate og mo na ilang ganyan guys og labad ako ay kutsilyo Apa kay kutsilyo yun lain? di mo ka kamo mo o karon guys no gasuot po sa akong laboratory attire nga lab gown para dindot po tanawon kung maglaboratory ta nga kompleto ta og gamit sa patangin ni atong laboratory attire. Ug mo ni akong gisuot na siya guys. Ay siyempre ato sa po ni ibatones nga atong labugan para di po punsahan nga atong pulong nga atong suot ng uniform siyempre naman na rong indok ko tanawa no murag doktor murag ama og samtang di ako mga classmate na kompleto na sila og slice pa sila sa lang panakot no nga wa pa mahuman og di akong classmate no mo apil daw siya sa akong vlog ang man sila guys no nga kagrupo nila nga tinabangay o siyempre dili mawala ang atong mga gwapa nga classmate o siyempre guys nanay ni mga uyab guys no pagmamahal mo ay mawawala pa. Umiyak ang puso ko't sumisigaw, pati ang isip ko ug mato ato mga classmate na mga gwapa guys no ayaw mo pailad kay nato mga uyab ug dakong classmate niya picture samtang pa maghuman ang ilang trabaho ug iabot na diya mong instructor sa amo ang PhD guys no ug samtang kami guys no gahindo mi sa amo ang giniling ug amo ni siyang gikumutan kay perting pagdaghan og tubig guys no ug mo ni akong gitabangan ko sa akong classmate nga akong kagrupo ra pud guys no ug mo ni nahinlog gyud pug among kamuti ni guys kay siyempre bulingon nahinlog din siya kumot sa dagdag ingredients guys ug karon guys gitimbang din amo ang mga ingredients nga among butag sa mga skin disease ng ganisa o kini mao ni ang mga ingredients ni guys no nga among gisunod sa pag-apply sa mga skin disease ng ganisa ug samtang guys no kamulo pa mi og dapo mga classmate jahay pa po sila og himo silang mahuan skin disease ng ganisa og mga classmate og hapit na sila magamit sa ilang mga skin disease ng ganisa nga mga ingredients og di ako mga classmate nga gahiwa pa silang mga panakot og ganisa guys no nagdako na silang hiwa tanawa na kay awag buang mga kagrupo guys gabri na silang pineapple juice para idugang daw og palami sa ilang skin disease ng ganisa ug sa atong classroom gid mawala ang atong katugon swerte yang pangunguyab kay katugon pagkayot naman o tibaw kampe siya na namisita gabi guys no or nangwakwak basa kaya siya daw nasaya do kasi sa kadog katugon pa man tanawa guys so swerte gyud pagpanguyab og samtang kami guys no sugo na pa mi sa amuang skin disease longganisa og butang og mga ingredients og nagtimbang pa mi sa mga ingredients nga dapat ibutang sa skin disease longganisa og samtang ako guys no video ra ko ni kay murag daghan man pud sila gabuhat nga siyempre video ra ta og dakong uban guys so nagako-mix na nila ang mga ingredients sa ilang skin disease longganisa kring amo guys no butang pa mi og siyempre butangan ang amuang food color perti ni mong banhaa sa isa namong Christmas guys no kay gihurot man daw kuno ang food coloring perti na kuno pong puaha kung daghanon mao ni yang
gisulti guys no nga og gitangtangan niya gitangtang yang uban nga food coloring guys kay para di kayo mo puwa og lain mo ya katanawon kung puwa na pud kayo og mao ni diyang gisulti guys og pirti niyang sukuha guys. Grabe no. Pura naggirapan tanawa ra gud ang gikuan kapag nagirapan. Og ang among Disney princess na no ang gamig sa ang mga ingredients sa among skinless longganisa para napunay pakinabang sige na magpagwapa wag gibuhaton mao na among gipakuraw guys para makatabang pod jataw joke guys mo siya ko nagapa alig-alig guys ug kuraw kay anad kuno siya mo halo ug anad po ni siya mo karaw-karaw guys pero sang butanga kay kurawon daw niya mo niya gipaspasan niya kuraw dali og ka-mix mga ingredients sa longganisa. Yun na. Yun na, butangan ng balikan. Ano eh, nagabasa. Dubuan pa rin. Huwag mo na ni guys no, ang forma sa mong skinless longganisa nga puwahon yung color ug gibutangan din ang magic sarap guys no, aron mo lami ang timplada sa skinless longganisa. Ug siyempre guys, ang magic sarap pagkapadag lami sa ato ang timplada ni og gidangan po pineapple juice para mo tamis-tamis pud gamay guys no. O buo na jud ni guys no ang mga among ginama nga skinless longganisa puwahon ni siya color guys. O perti na po pagkapuha guys no. Okay, mura gidaghanan jud siya og nga food color ug butang. Pero okay ra guys, mulami ra gini guys no. Ug pa demo ni pusta guys no. Ug amo pa din ni guys no, i-preserve og pila ka adlaw para mutuhop gud ang kalami sa longganisa. Ug mo na ni guys no. Nga to ang skinless longganisa guys unta mo follow mo sa atong page guys. Ug thank you guys. Bye bye. Mo na ni ang atong video karon sunta mo follow mo ug subscribe guys. Thank you.